karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Musukol ka na nako! Tungod sa imong gibuhat nako. Sa imong pagpugong nako nga makita ko magbalik si James. Nagkakita na hinoon sila si Laura. Ug maog ka na akong gikalagutan. Dako kang day mong kadaot sa akong kalipay aring Aqualos. Ikaw! Katuo ka? Nga ka sa magkaguba sa akong kalipay. Sa niyang gikauban mo ang lalaking giluwas mo sa kamatayon. Nalipay ka ba niya? Naniguro ka na siya mong kaugalingon. Samtang ako ni samut og kalisod ganto ni Laura. Ug karon ako na ang nilihok. Gipatay ko si James. Ako siyang gipatay. Nakatawa ka? Nganong nakatawa ka lang? Tungod kay wa mo siya mapatay haring Aqualos. Unsa? Pero ako yung naigo ang iyang buko-buko tungod sa inrogan. Naigo ko ang iyang kasing-kasing. Ngano na kayo kang wa ako siya mapatay, ha? Kubit! Tungod kay ako silang nakita. Ug ako pa magaling gisundan. Gidumbulan ko ang ilang sakyanan. Ano ugod lang kay na flat ang ligid sa akong sakyanan. Buhi si James! Oh, dakong buhi. Buhi si James. Imo di ay siyang gipusil? Gusto ko siyang tapuson. Kuhaan siyang kinabuhi. Siya ang hinungdan kung anong dili ko gibada si Laura sa balagtige. Kinahanglan mamatay si James. Sige! Buhat na ka na. Kay patyon ko usab si Laura. Ah! Ayaw kong tong... Pinaagi sa asang kong kamot. Putlon ko kining liog mo! Lito ba? Lito ba? Busukol ka na ginayan ako. Karon, pati yung tagaguna! Ayaw magdagan, Kubit! Ayaw magdagan! Animal, mupatay si Haring Aqualos na ako. Asa ka ay! Kupit! Niyaman lagi ka! Ayaw pag-alidya! Agoy! Agoy! Kitokbon ko sa kasag! Agoy! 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 Pag-uman mo sa tayo, tuligso! Hoy! Kasag! Balik din ay! Balik! Ay! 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 Ganong nagdagan man to siya. Palayo din eh. Giaway ka ang... Nag-away ka ang mga litob nga panuang dagko! Hala! Mati-atingog ha! Si Kupit ni Dagan palayo din ni! Misukol ang kasag. Huwag siya mutahot sa akong pagkahari! Oh, bitaw! Musukol lang yun! Ingon siya, traidor kuno kang pagkaigsoon! Siya ang traidor! Una siyang may traidor na ako. Giluwas niya sa kamatayon si James. Sa diyang gipalabay ko kininiukto nga to sa raod. Tanaw ang resulta siyang gibuhat. Misamot kalayo na ako si Laura. Oh, padulaan na sad! O, kung sa to'y iyang giingon, Huwag ko kaibaw! eh! Ha? Hirong tigeng! Buti na tingo ko! Huwag ba'y kabutangan sa kong kasuko? Hiling ikaw ang akong mapahimumdan! Buti na tingo ko eh! Hilom lang ko eh! Huwag kong mapatay si James. Kisay ka yun! Ha? Ha? Si Kupit! Iyang nakita si James. Ug iya kinigisundan. Buisit! Kiunsa magkapagkalingkawas ni Kupit sa akong gipresuhan niya. Basin giputol niya ang puto sa iyang kamot! Kasag ba ya siya ni Aqualos? Kasag si Kupit! Anilag una ko pundo din sa pension house. Kining bino. Mauni makasabot sa akong gibati karon. Kinahanglang maunahan ko si Haring Aqualos. Ako ang unang makakita ni James. Kung mahimo,
Yun ko na lang sap si Laura. Nganong ikaw pa man, James, ang akong gigugma. Nganong ikaw pa may gipili ining akong kasing-kasing. Leche! Di ko muhulog sa pagpangita ni James. Kinahanglang mahibalik na yun siya nako. Samtag di pa mo abot ang patay nga buwan. Layo na ta sa syudad, Laura. Layo na ta ni Aki. Ug dilisab ni Dool sa dagat. Hinaot na magmalinahon ta din ni Jeff. Magpalabay lang na ta sa panahon ni Pita. Gibasin sila yung mga adlaw. Mahinayon na ta sa paglarga paingon sa Manila. Nahimong kumot ang akong kinabuhi. Tungod sa akong mga ginikanan. Ug napunan pagid karon. Abi ko pag si Aqualos lang ang akong angang likayan ug bantayan. Lakip na po di ay si Aki. Siya na noon ang mihasol mayo sa akong kinabuhi karon. Kanuna siyang nagsamok na ako. Dili magud siya makasabot. Ngawa ko'y pagbati niya. Mamugos siya. Pasag di lang. Magkapalayo na ganito din eh. Magpakasalta. Oh. Aron dili ka na mailog sila and gikan ako. Magpakasalta. Mao tingaling dadon ko nimo ug ang akong anak sa Manila. Kay taga Manila ka, di ba? Ha? Imo na kong ipaila-ila sa imong mga ginikanan. Mao ba, Jeff? Ngano wa ka makatimog ug masulubon ang imong panagway? Sultihan ko sa kong pagkatao la. Hinaot. Gadili ko ni mulikayan ug biyahan. Ngano? Unsa man dayon imong pagkatao? Ha, Jeff? Maminaw ko. Gikan ko sa usa ka isla. O may nakasakop na ko dito. Bibiya ko sa mga isla tuwag kinakita ko ikaw. Ug gibati ko ang tumang paghigugma nimo. Wa ko mahibaw kinsay ako mga paryente. Wa ko makaila kung kinsay ako maginikanan. Wa ko mahibaw ug tagadiin gyud ko. Gisagop ka di ay. Oh. Sinagop ka. Mao ka na tinuod, Laura. Kung mauna, pasalamati ang nakasagop nimo. Kung wa ka makahibaw kinsa imong mga parente, siya ang imo nimong parente. Kay siya man ang nagsagop nimo. Aha. Oo. Saan ko masisipagsulti sa matod? Sultihan ko ba siya nga si Dayan? Dili angay. Jeff, unsa kay maayo og moadto ta sa inyong isla? Ha? Oo, dili. Dili sa mahimo. Isla man, tabukon gid na og dagat. Mahadlok ko sa dagat. Tungod ni Aqualos. Laura, Jeff, gigakos mangkod ko nimo. bisag unsay may tamo. Bisag magkinaunsa pa. Ayaw yun pagpalayo na ko, ha? Ug kung unsa may mong madunggan, ayaw na yun pagtuo. Ngano di ay? Sir, tabi una ninyo ha. Kaneng nakapili na og kwarto ang bata og sitirang. Dako dayang bay ang gibantayan sa akong igsuon og nindot pagyud kayo. Ang kanang baya, sir, og ang mga bay dito sa syudad nga gipabangan usara tagiya. Ang amo sa akong igsuon ug ang akong amo usara man sa. Mao ba, Liberto? Ako ba yung igsoon ang nagpasod na kong trabaho dito sa syudad? Siya, din lang nakasahin. Ayaw ka pa na ka. Nananghid na may sa mong amo nga to sa Amerika. Okay ra siya nga. Istaran una og mga bisita ang iyang rest house. Noy, salamat kasi yung pagtabang na mo, ha, Liberto?
mananghid na lang sab ko ninyong daan, Sir Jeff. Ugma, ang sayo ko gikan din kay doon na pabaya ko gibiya ang trabaho dito sa syudad. Ako taon tong balikon. Mag-boss lang ko. Mag-boss ako ugma sa akong pagbalik dito sa syudad. Laura? Laura, katuog na. Naginukto ka man ko din May nagkasamok ba si mong nahon na? Doon na gyud, Jeff. Mo ba? Usa man ka na, ha? Abi mo, wa pa ko makailan ni mo sa hingpit. Apan gitugutan ko ikaw nga magkasensayn sa pagpaduol ka nako ug sa akong anak. Estranghero ka sa akong kinabuhi, Jeff. Ang tanan-tanan si mong pagkatao, wa ko mahibaw Pero ikaw, nahibaw ka sa akong pagkagahapon o karon kung unsa kagubot ang akong kinabuhi. Wa ka ba'y kitako na ako, Jeff? Laura, Wa ka ba'y kitako na ako? Basin og sobra sa akong pagsalig og sa pagtuon nimo. Sa unahan, magulog maghilak kong tugo. Tungod ka man nabitik ko sa litag. Laura, Nakita ko nga may pagbati ka gina kong tinuray. Apan gibati ko sab ang dakong kahingawa. Ingon sa aduna kapag ay tinaguan, nga wa mo paibutyan diri nako. ikaw yun. Ganun doon na pa mo ko itago ni mo. Gibati ko lang na sa akong kaugalingon, Chef. Nga doon na kay wa itug anak ko. Makausa kay gayon nga nangutana ko nimo. Kung doon na kabay asawa ug anak. Wa ko nimo diretso sa pagtubag. Laura, ayaw lang ko pangutan na may tuon yan, ha? Ang importanteng mahal ko ikaw. Nga sa hato pa. Doon na kay gitaguan nga wa mo isulti nako. Tug-ani ko, Jeff. Tug-ani ko. Please, tug-ani ko. May asawa ka ba? Sultihi ko aron dili ko magdahom og sakitan lang sa umaabot. Sultihi ko sa tinuod. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!